5,000 ang sarong banuta, ma'am. 5,000. Oo. Sayin patabi kita boss. Dakol pala ng Duman. bulinaw digdi. Sayin patabi kita maduman. Iwa kita duman kung mga kabana. Kung mo yan dong mag-overnight. Hello! Hi, sir, madam! Welcome tabi sa Sula Barrio Integrated Farm. Dagos po tabi. Ako ang sa ino tabing tour guide mo niyan. Thank you tabi sir. Para sir, dagot ka mo digdi sir. Dakol kita digdi pwede nung pagkalibangan. Pag napunaw ka mo sir, wala na ay ka. Mo dagos. Ano naman yan? Paghiling kan pigla na kawan kung may banggaan. Alat! Saro man ini man na. Sorry. Ng mga kadangalan ka customer na ini. Sir, ano sabi sir, sabi nito sa Sula Barrio. Mamurag man ang ganun. Ano oras? Ito sir na yan naman. Hadi ka kunakan ma'am. Ta iyan o mga elepantian. Oh, may elepante dyan. Ay gwa. Mga elepantian mga kadangalan na dyan. Kung mo yan dong magburbaran wet, may mga sila kita dyan sir, ma'am. Ano mga sir niya diyan? Iguan tabi dyan ng mga penguin. May crocodile. Nakulan dyan. Nakakaraang ka mga sir. Iyo anay. Buhaya. Yan. Yan sa kanya sa ano. Ay man ang pwede. Kuli di na kulao na buli na po. Buli na. Ay man dyan si kulinaw sir. Bango sir, anyaw dyan. Bango. Ay bangos. Bango. Ano sir, mo yan dukit mo yan. Tabi mga banuit ka mo dyan. Ay, nang banwit. Nyaw doon ipapako ako. 5,000 ang sarong banuta, ma'am. Hindi na sir. 5,000. Oo. Sayin patabi kita boss. Dakol pala ng Duman. bulinaw digdi. Sayin patabi kita maduman. Iwa kita duman kung mga kabana. Kung mo yan dong mag-overnight. Kabana magayon Oo, duman. Dapat direct na maguli. Oo. Ano man wag na. Overnight ka sa kita. Alam mo, may pambayad. Awi kuwa. Oo. Kuya, pasiguro ka. Iwa kita naman sila sa mga tulungan pa sa iba. Na kabana. Duman naman sa likod kitang mga kubo-kubo. Pili nung tambayan. Pero barato din sa kubo. Barato dyan. Sa kubo. Sa kubo. Manok, Ah. no. Pero dali ko mag-surprise. Pero may libre na answer na katol pag dyan kami sa kubo. Kaya mo na. Awiyo. Org pala nigdi. Ano sir? Ano, mabaranwit na kita? Pag napuro ka mo siya, huwag kami dyan na pick up ng mga pagkaon. May coffee kami dyan na malipot. Sira ka mo nito. Taping malipot. Tamang-tama sa tag-init. Ana. Maligam-gam da eh. Malipot man eh! Wa man na. Ano? Ano man kaya? Kaya mo nga ng pagkapag. Ano? Ano man yan eh. Bahala ka mo dyan. Naghapot ka na ano? Na kami ituro mo kami dakong po Baka may ano. nadan ako digdi. Napala ko kapay na nagdigdi. Bulit niya na Ako iya. man ang Grabe pag-entertainment. Matagat na kami inyaw ko. Bigalag ko sana kami oh. Pwede man sa kita magururong digdi sa Malimpaw. Ano yung marulong po yung pagadigdi, oh. Ay, kunata, madala ka. Araw. Minuto na.